Sa unang higayon, human na flatten ang curve sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. Nakatala na usab og 3-digit ang pagsaka sa COVID cases sa kagahapong adlaw. Apan gihulagway sa mga opisyal sa syudad nga manageable pa ang kaso sa COVID tungod kay ubos man ang occupancy sa healthcare facilities dinhi sa dakbayan. Ani ang report. Sa record sa Department of Health, nakatala ang dakbayan Sugbo og 103 ka mga bagong kaso. Kagahapong adlaw apan 101 lang ang sa record sa EOC. Una higayon kini nga nag-triple digit ang COVID cases sa syudad sa Sugbo human ma-contain kini sulod sa pipila ka buwan. Samtang adunay 1,150 active cases ang syudad. Kung tan-awon ang kaso, matod ni Konsehal Joel Garganira ang Pangulo sa EOC nga alarming apan gitataw sa Konsehal nga manageable ang kaso tungod kay ubos ra ang occupancy rate sa mga healthcare facility sa dakbayan. Subay kini sa kabalaka sa Okta Research nga posibleng anian na sa Sugbo ang UK B117 variant tungod sa kapaspas sa pagsaka sa mga kaso. Considering nga the last 3-4 months nag-enjoy naman tag single digit. So, kitsa may di mo alarm na no? Nga naman taon ni no tagaan mo gimig trabaho, nga okay naman ta to. Pero I would say manageable. Samtang sa pamahayag ni Dr. Mary Jean Loreche, ang tigpamaba sa DOH7 nga lahi ang kahimtang sa miaging tuig sa pagsaka sa mga kaso sugod sa Mayo hangtod sa Hulyo. Gipasabot ni Loreche nga naalang sa 24.3% ang critical care utilization rate itandi sa safe level nga 60%. Sa 897 regular COVID ug ICU beds, 218 lang nini sa mga pribadong ospital ang nagamit. Itandi kaniadto nga dugay karon 24 oras hangtod sa 48 oras mapagawas na ang resulta sa swab test. Samtang 87.8% sa total active cases asymptomatic. Gawa sa NOAA Center sa SRP, gibuksan na usab ang Cebu City Quarantine Center sa North Reclamation Area. Gigamit gihapon ang IEC3 apan dili lang taga-dakbayan ang giatiman ini. Nakuha na gud ta kanang kita nag model before, no? Nya karon ni sakat But if you try to dissect it, no? Makita nimo nga tanawa mong healthcare facilities, oy. Perting hamugawaya. Tanawa sa damo mga isolation facilities. No? Hamugaway pa kaayo. No? Although na may trabaho. Giangko ni Konsehal Garganera nga dili madala sa dakbayan ang pagpakigbatok sa COVID-19 gawa sa pag-abag sa katawhan. But on the other hand, para nako ba, ni I appeal sa mga tao ba, no? Ang kinabuhi sa COVID nagdepende gyud sa atong batasan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.